Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagari misi ko agama Islam, tanto din ako mala ami penalamatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na sabab na kagi mini sampai sa mga umur tano sa giyang kaiya bulan a Ramadan. Madagal si iku mga pagari tano, katawan tano siran, ayad na pikiriranon na kiraut siran sa giyang kaya bulan a Ramadan. Waida sabab sa giyang kuto ang mga takadir wallahu subhanahu wa ta'ala na miyaw maang giyang kuto ajal, giyang kuto kapasadan, akakum giyang kuto kapatay. Agis wallahu subhanahu wa ta'ala na langun tanon niya din pita kadir. Da atawa ba da ukuran yan? O di na da ba ay manan yan na takdirian? Gitu ka kesiapatan si kumagi na watano ka adem bersama sa. Agyang ko to amya so mga pagaritano na keswatano mambu. Kagida ang bidaan tano kasiran na adna mga niyawairan na sa katano mambu na adna mga niyawatano. Naso Allah na sa kanya ni miya din ako kau yagu-yaga gusto kapapatay. Sa katausi ko mga ulama, amin miya nagyan ko tuwa tao, adi niya ditiro nagyan ko tuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ano tano to pembetia? Kadang-kadang nakapembetia tanoro na igira na miya nagtano miya wafat. Pagiraw tanwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini pakai sa katawa ulama tigin na ino sasabutan na kawanto na ititu ama nagyang kana na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kagi aya kadaklan pamanian na di tanoro di pemana nagyang ko tuwa mata narakatan wallah guru tanu no pembelingan. Kadin tanu wallah narun tanoro no pembelingan. Wa inna adna geda-geda wa kailangan sasabutan tanu mga musliman to na uto. Aya geda-geda mga pagarya kailangan mau sarta noron so pamikiran nagyang ko to kaadin tanu biswallah gu pembelingan tanuron. Sama no to na kuma sumasa pembelingan kas iku Allah na ipagisiyar kagyang ko to akaw yaguyag kas iku dunia. Ipagisir ka Allah. Agyang ko to akaw yaguyag kas iku dunia antun anda ka ino saragyang ko to akangudang ka. So mga watami ang mga kangudan, nandem yausa, ragyang kuto akaw yaguyag. Babunsag yung kuto ang mga galubag adaaban niya napakaid. Miyaw magyang kaya bulan a Ramadan, napamakuting kagyang kuto amal ang mga pipiya. Gyang kuto pamanian nagyang kaya mga lawas tano na ipagisir katanud ni Allah subhanahu wa ta'ala. So mga katero, so mga galubag, nalanggo din na adna mga pakaisiyan sa giyang kutuwa masaka pakamatan o si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagi kadagala na kalilipatan tano giyang kutuwa paman na giyang kutuwa masap kelipatan o giyang kutuwa masap pakapmelingan tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gawi iyang belasan o Allah subhanahu wa ta'ala giyang kutuwa mga amal tano. Gawi ay manan yan na pagtimbangan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga amal tanwa, mga pipiyago sa mga amal tanwa, mga rarata. Mga pagariya, katurubo. Nagyong kuto ay manan yan na ipagisir ka sa alungan na mauri. Mga padaro ay penalamatan sa iku Allah. Nagyang kaiiman tuwa sindu wa miyagdam tanwa mga Muslim. Miya kaya sa ibarat sa lagi nagyang ko tuwa solo di nagyang ko tuwa raso kakiya biyagan sa giyang kaiya bulan a Ramadan. Da sumiyuguro katano.
Ubatanu pendek-dekala sungutanu sa masjid. Ugaid na pamanian na miyaw maagyang kutwa turuan wallahu subhanahu wa ta'ala amiyaw matan wagyang kutwa emananian miya kasungutanu sa gyang kutwa mga masjid mga walay wallahu subhanahu wa ta'ala na nausad na paratiyatan wa mga muslim. Dalil sa emananian na pangingim benar na kagyang kutu amatatagu sa gyang kaya bulan na Ramadan. Napagarian apa makutaka kanalang kaagiyang kutua mga pipi amal sa giyang kaya bulan na Ramadan na prasarasain ka panabenaring kay makalaagiyang kutua amal ka amapia sa giyang kaya bulan na Ramadan kanugunian agiyang kutua kiniraut umur ka sa giyang kaya bulan na Ramadan amay kasaka na aya pamanian na mapenggelebek kau di na ketagur ka mapembetadeka na lagi nagyang kutua betadeka si kumiyangaw na mga ulan-ulan. Kanugunian mga pagaria agyang kaiya balas amatatagus agyang kaiya bulan a Ramadan. Punalamat tanong ko Allah kami abalitan wa mga Muslim. Agina ni pinakamalami punalamatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala ada tanurun pangani ubatan umabelu yang mga Muslim. Kabed na uyag-uyag rek tanu sagyang ko ada tanu penekim buwataan. Kenapa ngabya pangani ya Allah udi na bagapiakan baya-baya wala nari sekari anda kasung si ku mga Muslim antaka si ku mga kufar. Ugaid na si katiagu wallahu subhanahu wa ta'ala si ku mga Muslim dangaw nutu pamangniya. Nami penalamat kau tu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naya malan na pengenin tanu si iku Allah ay bagay niya rakatanu sa surga kagiguti piyangan di tanurun. Rumah saya yang tanu sagi yang kaya bulan Ramadan agi yang kutua surga pengenin nami ya Allah. Bagan nekar kami sa surga yang kutua kapaka maradi kasi iku api si iku naraka jahannam sagi yang kaya bulan Ramadan. Naginan mga pagarya nagyang kutua sindaw aditano diteron na kailangan na masyaptan waya. Uba ka iyog ada pan mau masuk Ramadan namanya pada nagyang kutua sindaw. Yang kaya bulan na Ramadan na titu kumala ikibagay niya rakatano. Niya sugutano niya naku kasembayang. Paman nagyang kaya Ramadan na ustud na madrasah. Kagi piki pamanian na piki gede miara katan wagiang kutua lang wantaman giang kutua kau yagu titua Muslim adi mamuasa maka titigres iku lang wantaman masya Allah. Nagyang kutuba sinanad tanuro na ginawa tano kagi kau yagu tanwa mga Muslim amaw masubulan na Ramadan. Nagyang kuto kaya paliugatan na kailangan din namang gelebek yan nagyang kuto ini paliugatun wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagaria ayaw to amaudutan no sagyang kaya mapunto kauras nagyang kuto fi tabshiri bi maji'i syahri Ramadan nagyang kuto mga pipia balita nagyang kuto paman na mga pipia ang matatago sa giyang kaiya bulan a Ramadan. Anto na absi matatago sa giyang kaiya bulan a Ramadan. Kailangan nakatukawan tano. Mga pagaryami si agama Islam. Giyang kaiya kapamalita. O di na giyang kaiya balita sa giyang kaiya masa tanoy man to na pangim benar kanu kaiman to na sup kenegetan wa balita sagi yang kaya masa tanay man to na ditanurunin dua-dua apa yang kaya vaksin na mana ni nada penggirawa ubang kanu sana miswaswa kaya gyang ko to de tanu kasari gyang ko to mawi gyang ko to balita gyang ko to pembelitaon na ditanu sasarigan ay dapati mga pagarya o aya din na
pamanna miyawi jagiang kutwa bali taudin ayab teruna sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pergi benar tanu anta adi tanu pergi benar. Su Muhammad akatawan tanu wa su Muhammad na da amap teruyan inun tana wahi pun siku Allah subhanahu wa ta'ala. Magatus ka porsinto na benar lagi ang kutwa terunu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Das kaniya peneman Nabi na kenapa di pamuka atau kasasarigan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namanya piliskan yan wallahu subhanahu wa ta'ala Nabi sagiang kaya umma rasul. Naad na yamanan yan na pterunu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapia atutul sagiang kaya bulan Ramadan. Amya katita yan si ku Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa pitero yan. Atigana kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashiru ashabahu yaqul nasukun sunabitan wa Muhammad na aya betadian na igira lagi dia amyaw masubulan Ramadan si iku masanian na dinyan di pamamanutulan sama piagyang kuta mga sahabatian aso mga sahabi radhiyallahu anhum adinyan ditero na kada ja'akum syahru Ramadan syahrun mubarak. Sabenara tigu nabitan wa Muhammad amiyakat taling umarkanu suulan-ulan na Ramadan. Na kailangan na maslaslatan wa yung mga Muslim kasakatan umanari kaya taling umanaging kaya ulan-ulan na Ramadan. Nauditan wa yung salaan antarip silaslaun. Uditan wa yung pamakuti para sarasayin antay prasarasay si bulan na Ramadan. Kaya nuwariyemanan yan na mga sarawang tao. Tunay labutiran sa giyang kaya bulan Ramadan. Na kailangan na may layrakatan wag yang kutwa kababalitan wa mga Muslim asutitu wa Muslim na di mamuasa sa giyang kaya bulan Ramadan. Sutitu wa Muslim na inginakiyan na giyang kutwa mga rarata akatirwa mga rarata agalabag sa giyang kaya bulan Ramadan. Ngendekan niya nagyang kutwa kapangilaylay sa marata. Katuru sa marata, kapamakinig sa marata. Ayat tuyo din tano nagyang kutwa mga amal ang mga pipya ang mapapadalam sa giyang kaya bulan Ramadan. Ginanso kabatiya sa Quran, ginanso kapanambayang, ginanso kapanahajud katitarawi, kasasadka nagiya iprasarasayan tano sa giyang kaya bulan Ramadan. Apa nga tanu si iku Allah taufikan yan sa mga ginawa tanu ayat tanu manggalabag. Syahrun mubarak na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyan kaya bulan Ramadan nagi paman na sebutan tanu ro nagu kenal tanu bulan ababarakatan. 10 agu 2 susaragun na 10 agu 2 ulan-ulan ugaid na paman nagyang kaya bulan Ramadan nabituan nabitan wa Muhammad ulan-ulan babarakatan. Ayat betuan sa babarakatan nagyang kutua mada kalagyang kutua mapi ang mapapadalam sa gyang kaya bulan Ramadan. Mga pagariya suwallahu subhanahu wa ta'ala na ghaniyun anna paman na suwallah na upamakop maksiatanu di tanu mangungunutan si ko mga suguan rakatano wallah na di tanu din nakabinasaan su Allah subhanahu wa ta'ala. Uga ini pagarian na upunga di pangungunutan na ayakya binasaan ka nagyang kagya ginawang ka. Api alangon tanod na yamanan yan di mangungunutan. Pamanasaka na udiya ko pusa na kanabagan na kaya binasa isu kada tu Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na ayak kaya binasa na kanagyan ko tuwa ginawakan. Kagi mga umakong sa anungan na mauri na kukumin ako Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman na mga pagariya. Nasa katano'y makakakailangan sa giyang kutuwar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa tanu kailangan wallahu ugay na sa katano'y paman na makikinanglan tanu din atan tuwa giyang kutuwar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang kutuwa limo yan. Giyang kutuwa yamanan yan na langwan taman yan.
nakailangan tanu tu sagiang kaya kibabatu tanu sa dunia na yamalana salungan na mauri. Tigu Allah tigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu subhanahu wa ta'ala na ini paliugat yarkan wagiang kutua kapuam was katigri sagiang kaya bulan Ramadan. Paliugat mga pagaria agiang kaya katigri si bulan Ramadan. Lang wanu mga Muslim akia baligan udina pamanna akia paturayan nakailangan na makatigre sa giyang kaya bulan Ramadan. Kagi paliugat mga pagaria yang kutua paliugat na unggul bakangka na belasangaw wallah yutoy kaptimu nga sa giyang kutua mga balas sa kekelima kasalungan amauri lagi dusambayang na paliugatanan. So mga rukun wagama Islam uga inda upama ku baga kana ka pagaria indiraino naka nasiksa ang kaun wallahu subhanahu wa ta'ala. Aya panguyatan naka sa ginawang ka na umang ka din na tigir na di ka di makapangungunutan si ku wallahu subhanahu wa ta'ala. Kumana nagyang kutua mga galabag ka mga pipya. Nagugyang kutua ira bulan na Ramadan na dito katakapan wallah yang kutua mga pipya mga amal. Ugay di mga pagaria na yamambu pikiran ka na upuga di puasa na kiara rangitang ka wallahu subhanahu wa ta'ala kasiksa ang kaniya sabab sa giyang kutua kinibaga ka na ka sa giyang kutua suguan raka o di na paliugat raka wallahu subhanahu wa ta'ala. Paliugat adin ni pagusay no mga ulama paliugat. Wahid na din si kung mga pagarita no. Keribat agiang kutua bilangan niran sagiang kaya ulan-ulan na Ramadan kaketun kakiran. Ayam buah sasabutan niran udin aya katawiran sagiang kaya bulan na Ramadan na telu gawi. Kapetan na pitra. 5 gawi. Mga pagaria susaulan na 30 gawi. Napapaliugat ang karudin wallahu subhanahu wa ta'ala sagiang kutua 30 gawi. So mga pagariami ayatin degiran nakapatana pitaran ay paman na igin na katanwana nakakabinasa ketiputan wagi na watanu mga pagaria sa agama Islam. Mataan nakapakapakang buku sa giyang kutua masa kapakatin degetanu sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Wari umiyagagaw kada paman na sabad ko mga Muslim na sakay diyo nagpagagaga. So agama Islam na agama miya kalubud-lubud na diniyan din ipaliugat siya kung mga tao inuntanap kagagatano. Diniyan ra kay ipaliugat kagi so agama Islam. So nabitan wa Muhammad na rahmatan lil alamin na limurkatan wa mga tao. Ayaw sa mga pagarian na dinga paman na giyang kutuba malar ka giyang kutuba bubayas iku dunia. Mamal ino kau tu dipakatigir ka malagi yang kau tu abubaya kasih ku dunia. Asan di makam bida-bida sumanga tau kagi pitur Allah. Minkum mayuridu dunia wa minkum mayuridul akhirah. Pederakan watiku Allah subhanahu wa ta'ala mengatawa kebebayaan yang su dunia. Kau tahu mana ni na kebebayaan yang si ku dunia si ku langwan taman aurasian si ku betadian. Mipsembian lagi yang kau tahu mana ni alungan yang mauri. Mas mala abubayan si ku dunia kebubayan yang natanto su dunia wa minkum mayuridul akhirah na paderkan watigu Allah agi yang kutu tawa kebubayan yang su alungan amauri apa nganin tanu si ku Allah santa no mapedes agi yang kana na mga tao amia kabut si ku dunia pamanna mia tagu si ku dunia na pamanna maka kenalian lagi yang kutu antuni sabab pamia tagusi ku dunia penggelebek para si kualungan namauri simbanian su Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa kebukaan sa lagi dagi yang kutu ayaman anian na lagi yang kutu kaya bukaan sa puro tatigu mga wata. Langun din na ayaman anian na penggelebekan yan di. Kailangan mga pagaria paman lagi kendalan tano si ku mga kangudaan. Akan nalang kagi ang kutuan to na isabab amya tagu kasi iku dunia. Nakadegang kagi ang kutualalan.
Ay ini bagay wagamatan wagama Islam para sa iku mga mukmin. Nah, yakwatan wag yang kutua puasa na paliugat. Paman na paliugat siya rakatano ang mga mukmin na kailangan nagyong kutua kang galbakatano. Mga pagaryamin si wagama Islam. Yang kaya paman na kagadaman no ang mga tao na madidiyang ka. Adna di tanu kagedam ugay na agu adna paman na mga sayap keulin si iko paman na betad masa adi tanu kagedam. Kenapa adna kenegetan wagaro kota. Odin adna kap mentayan tanu. Ugay na piurap kulaw la adna yaman niyan ap keulin sagiang kaya yaman niyan. Nama satanu keulin sagiang kana na yaman niyan na mga surga wallahu sumanga neraka jahannam keulin. Nagira lagi dia bulan Ramadan nak keulin lagi yang kota yaman niyan nakapakam bebetadian. Tigu Allah, tigu Nabi tanwa Muhammad tuftahu abwabul jannah. Igira Ramadan na lalakaan lagi yang kota surga mga pamintu anu surga. Na yaman asumyul su Ramadan na benda miyan nagitanwa mga garo ko din adna kaya mentayin tanu alikaan lagi yang kota mga surga da. Ugain na titu agi yang kaya katero Nabi tanwa Muhammad kaya lakaan su surga. Antu nari kekuatan sana sabut. Kiala kan su surga na pamakut ka pagaria. Kaya nung panapakil kayo Allah su surga ka para siku mga tawa mga mukmin mimbelo ya emanan yan na miyang ungunutan ataw miyang ungunutan na uripan na paman na pinggil bakian nagyang kutua mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala. Para rakatan wag yung kutua kalakais iku surga para sa iku mukmin. Mananian na panabnab na rin kay paman na din ka di manggalbak yung kutua mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya bulan Ramadan. Lalakaan mga paman na pamimikiran na yuman. Lalakaan sa surga para sa iku mga mukmin na di ka penamar ka pumukulakapan. Ay dapat tuwan na sa katawa dato udi nagyang kutua dato sa giyang kaya masa taniman to apakituma kanian at igyan na fulan sungkarakan kaya manan yan nalalakanakan kagiyang kaya paitawakan anda tama nagyang kutua ka kebubaya ka naswallahu subhanahu wa ta'ala nalikan yan si ku mga mu'min nagyang kutua pamintuan si ku surga manamartan mga pagarya sa giyang kaya manan yan na miya kalala ibabagay rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala limu ang mga mukmin. Ugupan tanu sa mga ginawa tanu. Ikadu keling sa giyang kaya manan yan na masa nagyang kuto kap kalakabi si ikong mga pamintuan ko naraka jahannam. Ay manan yan na piyaki lakaban wallahu subhanahu wa ta'ala. Panguyad si ikong mga tao. Ay manan yan na panamar ka muslim, panamar ka mumin, pangungunutan ka mumin, kagi upin sa surga. Nakakakalusan nagyang kutuwa naraka jahannam. Huwag ni tanong si iku Allah, makasultano si iku surga. Watugallu fihi sayatin, napadaroopan ng mga pagarya nagyang kutuwa pikiran tayan wallahu subhanahu wa ta'ala piki kadina niyan o dina piki pamatong yan nagyang kuto mga syaitan. Inuto mga pagarya kagi para si iku mga tao apruma sa isagyang kaya bulan na Ramadan na diran kebinasaan. Wain na adna usaya no mga ulama tanu aso tao adibu pemuasa di penggelebek sa mga pipi ang mga amal nagyang kuto ketakapkiram bed nagyang kuto kebinasa ikirang syaitan. Yang gaya kia patung syaitan na para sa iku mga mukmin. Apruma sa isagyang kaya bulan na Ramadan sebar. Kailangan mga pagarya nagyang kuto riri para dun tanu mga ginawa tanu sa gyang kuto kamargenan maka sebar tanu. Sebar tanu gyang kuto ka uragu gyang kuto ayamananian na kawaw agus ulang wantama na di mapia sa gyang kaya bulan na Ramadan. Naupo su tao kagyan ap kasi matano eno buta tigtano siya kay tuag yuti maulaw na kagigyan ko to miat takap pumbed na gyang ko to
akap kebinasay rono setan. Oy. Naman niyan na mamakutan no mga pagaria. Nangun dinagiyang kaya ditano di pagusay na benar api tero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam fihi lailatun khairum min alfi syahrin man hurima khairaha faqad hurim. Matatagwa tigian si bulan Ramadan agyang koto amapia. O di nagyang koto paman yan nagkagagawi mapia o untungan atum adigyang koto asang gibuwa ulan-ulan. Allahu Akbar. Mga pagaria, yang kaya umur tanu na upamaku kebidan na bayid tanu. Banda upamaku yang kaya umur tanu mga tao. Nap kebidan tanu yang ku takau yaguyag api-apan sangi budi napakalan tanu yarga. Na banda pamakutan tanu yang ku tuayamanan yan nakapakabayid tanu umang ka makabagay sa pirak na kaumanan su umur ka. Na benda manan yan na ded na turugun na umani isa ng gilibag sa giyang kutwa asar buwa kaumanan na giyang kutwa umurian aya panari so manan yan na minisampay sa umurian sa pamana 50 ragun o di na 60 ragun benda ded no pama paro o di niya nakabayid yung giyang kutwa umurian o pamakop kabayid na mambu ay dapati wag giyang kutwa isa kagagawi aya kiuman si kung mga umurian na giyang kutwa sobra 80 ragun sasati man na kagagawi nakuma na nagyang kuto amal ka mapia. Mas mapia tigu nabitan wa Muhammad. Upamaku makapagumur ka sa 80 raguna. Di ka kasigurado ba nga kaperpe ka langon din na yaman na niyan nakapangungunutan. Kati-kati, miya kapagumur tano sa anda ketulakatan wa umur yan na 20 ragun, 30 ragun, 40 ragun. Nakapagayaman na niyan na ditano pa nakasasarigan nagyang kuto ang mga amal tano. Kagigyan ko to sugagyan ko to marata gumapia miya pasad tanu. Ugain na sasa paman na isa-isa kagagawi. Kenapa kay mga pagariya 24 oras aya ditano si ditero na isa-isa kagagawi. Puno ka din ako magrib na taman si ko subo. Nagyang ko to mapanggelebak ka na tumo adigyan ko to mapanggelebak kasi ko sang ibulan uran. Sobra na ng mga ora ko din ayaman na mga pagari ko sobra 80 ragun. Ugain na tigo nabitan wa Muhammad sa tao amaawat sa giyang kuto amapia agi mananian na penamarantan wad na mga tawa kewat si kumapia adi na mga tawa pamana dan na mapanggelbekian sa giyang kaya mananian na mapia matatago si ku kagagawi sa giyang kaya mananian na Lailatul Qadar. Allahu Akbar. Pengenin tanong si ku Allah ya Allah giyang kaya bulan Ramadan nagyang kutuba tau ukuran ka sa mga ginawa mi pamanian na manggil ba kami agyang kaya Lailatul Qadar. Ya Allah na di ka belu agyang kutuba mga ginawa mi ay mananian na miawat sa agyang kaya Lailatul Qadar matatago sa agyang kaya bulan na Ramadan. Di tano katawan ng mga pagariyaw isumpay tano pa sa agyang kutuba ikadua Ramadan. Nagipagan na yagawi sa giyang kaya bulan na Ramadan na pumakot tano ilayang tano sa ginawa tano agiyang kuto kabatiya sa Quran kapruma sa giyang kaya bulan na Ramadan. Bebenayaman na niyan na mibulog kataluan tano ron gawi kalima gawi na ayaman na niyan na miyakasayan sa giyang kuto kabatiya mihanubat. Giyang kaya ayaman na paganay na pakilay tano si iku Allah giyang kuto panamar tano kaubat tano niya nakalimuon. Amata mapadano si ko mga tao ay manan yan na pagukuron sa giyang kaya Lailatul Qadar. Uwe nagyang utatigo nabitan wa Muhammad man hurima khairaha adna mga tao akewat sa giyang kuto mapia. Nagyang kuto tawa kewaton diun kepad makapugamal si ko Lailatul Qadar. Nasad sa benar atigo nabitan wa Muhammad hurim ya wato nagyang kuto ay manan yan na mapia. Miya lapis upamakukan degang resolutan. Nabigyan ng kagiyang uta wata katiga wata kulay nasungka sa emanan yan apman nila ka nakataya su kapital. Namya ka bulingan raka udi namya ka tawag ratigyan na makulay. Giyaw nga sa isu kaya manan yan namin itaman su kapital. Naginan, kulaw la sira katano.
Mga Muslim adan na kekuanian sagiang kutu Lailatul Qadar. Panguyat tayo mga pagariya. Ay mananian na tagatanu sa ginawatano. Anda mga tao. Adi pagukur sagiang kaya Lailatul Qadar na ubatan uron mapad. Allahu akbar. Uraw kung tanusiku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kana na hadith amya batiyatano na rawahu Ahmad wa Nasai. Miya panutulanan o Ahmad agusuan Nasai. Na adam pa na hadith amya panutulatigu Nabi atakum Ramadan sayyidus suhur. Miya ka Umar kanu su Ramadan nagina ni uluan nagyang kutu ang mga ulan-ulan. Famarhaban bihi wa ahlan. Na sunabitan wa Muhammad na din yan ditero na tiga na ino maka bulus ka taros ka hay bulan na Ramadan. Na yung manan yan nagya napakabulus tano si kung mga ginawa tano. So ay manan yan na kebubaya tano sa giyang kaya kaya pakataling umagyang kaya bulan na Ramadan. Pada pernah hadis akali tanu nagyang kutu atakum Ramadan syahrun barakatin yagsakumullahu fi. Pamanna miyakaw markan wa tigu Nabi tanwa Muhammad nagyang kutu ulan-ulan na babarakatan apakisak pangang kanurun wallahu subhanahu wa ta'ala udina pakikukusang kanurun wallahu subhanahu wa ta'ala payunazzilur rahman napakatalingu magyang kutu alimu. Allahu akbar. Gyang kutu ba emananian naditanu kegedam. Na turun nagyang kutu mga limu wallahu subhanahu wa ta'ala namada kalagyan kutu alimu kapag ay alimu ka wallah nagyang kaya kaya tagur ka man nagyang kaya parate na siapang ka ay mananian na miya gnaw ka miya muasa kasi ko ipupuasa yuti limu ka wallahu subhanahu wa ta'ala miya nambuyang ka miya muasa na uba kaya mananian miya kakuha ka sa gyang kutu alimu wallah na uba kayo gubaya mananian abap man madagyang kutu alimu wallahu subhanahu wa ta'ala wa yahuttul khataya na pelalasan niya nagyang kutu ayaman niya na mga dosa tanu. Allahu akbar. Gi minitali umagyang kaya bulan na Ramadan. Pelalas niya nagyang kutu mga dosa. Pelalas niya nagyang kutu mga galab kamarata. Mga pagariya pagkataubatan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ugaid nagyang kutu ba susabad si mga tawa nadiran dan napili nagyang kutu taubat wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga tao di manguri-kuri. So Allah na ayakatrum atubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Tubat kanu siku Allah langwani wa yamananian na mga mu'min. Madakalaki mananian na mga pipia apkulaula siku mga ginawa tanu gay na ditano panggalabag. Na panganitano siku Allah maka paman na mapena sa giyang kuto amang amal tanu mga rarata sa giyang kaya bulan na Ramadan padaro mga pagarian at tigu Nabi tanwa Muhammad wa yastajibu fihi du'a natatarimaan wallah tirimaan wallah giyang kutu pangani sa giyang kaya bulan na Ramadan giyang kutu ayaman na niya nakapangani kasi ku Allah kipupuro na kasi kung bulalimang ka sa giyang kutu mga kagagawi udi na giyang kutu ayaman na niya na mga oras apangani kasi ku Allah natanggad ka sa ginawang ka teriman wallah gyang kutu panganin ka na ipamanganitan su mga lukas tanu ipamanganitan su mga wata tanu su mga ginawa tanu mga pagariya makikinangalan tanu gyang kutu pangani igirana paman na ikirarangitan gyang kutu gumiraw su mga petaturon ka wallah na ikirarangitan pangani uto aso mga ulama na tigyan na ubang kauto kararangitan kakailangan kan nagyang kutu turuan wallahu subhanahu wa ta'ala kekali-kali dengan mga pagariya sumasa paya kalakala kubayaman anian na aya kapantagan rakatan wa kapatay na ditano mga muslim pagani tanu si ku wallah ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'at ya Allah si kami gaden pakapeta pataya si ku Islam pagani tanu si ku wallah gyang kutu aya kaurian si ku mga umur tanu nagyang kutu mapia pengintan usiku Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi ko tuba ay mananian na kailangan sumang alukustan waki mga pagariya. Ay mananian na miyara sa isiran sira katano na miyaw na sira din si mga kubur. Na upama na iplig kakiram pa nagyang kaya bulan na Ramadan at tigu Rasulullah. Hey, paman na tatarima ang supanganin ka na Allah. Paman na giyo ko tuba amin utos mo na di ka pagkakiraw. Ya Allah, narilayin ka suinakan. Ya Allah, rilayin ka suamakan. Pamana dirkan nutuke ko pagariya ande tama nakap kebubay nga sa giyang kutua pamanian na lahu pamana langwa na pamana pimberang akatembengan si ku dunia
Dia ko kakakapeting ako silepon ka na upama ko maluto ka lebatan na makasangor ka sa kiblat na makapamangani kasi ko Allah ya Allah. So mga luksami miara sa isiran si kami. Suina ay na mga ina amin na piagawi-dawidan kami na si ikwayamanan yan na siya ula si mga tiyaniran na daro pentamanan miyaka duragun na prita ng kawin ka. Kuinta nga man ubakan yan din inindiray nun sa salungamu. Di ganyan na piyak asuso. Allahu Akbar. So mga inatano na tito kumyarasay. Miya makalatano, ayakia pa makalatano. Ini tu tak sapu aku gigo ta ini tutulan na puna si kumanga gata so mga inatano. Urian yan na 30 gawi at terima ang supangan ni na di ka pagiraw ya Allah. So inaakan nakalimun ka. Di ka din magpamangan ni Siko Allah upama kung bibiyag iman to adari sumangay na tano kailangan tanuiran na di tano pan di sisekla na magaryari wanda katagusuin na paman nagyang kutualimu arahman ayap na kiya paman na panarima tanurong Siko mga inatano mga lokos tano na paman na senudir katano Siko di ka kuyagan kebebayaan tano sa mga pamilya tano di sumangay na tano paman na bibiyag pan sumangay na tano na di tanod mapumangan ya Allah sumangay namin napakalanduwa nga sumanga umuriran ya Allah rilaing kasiran andad sumangay amanan yan paman na suranon noy na si ikwata makikinangalan tano sumangay na tano nagwayamanan yan na sumangay na nasira na yamanan yan na paman na sumanari su muslim na ya pinaka paman na marani atau si ku muslim na suina yan. Dabo nu pengalawan. Kenapa si karumangka kenapa suataka? Kasuina na oriam mana suina miya katelu materu Nabi Tanwa Muhammad di kelapisan suina. Dia kuta miya kau masih ku Nabi Tanwa Muhammad pergi antai marani rakan na mana nian na tahu na tigu Nabi suina ka miya katelu. Nani mantu matatagu suina. Uriania na suama. Anu suama gusuina sagiang kaya masa. Ramadan. Nagiang kutubay mananay pemang ni tano sumanga lukas tano. Api ag YouTube mga pagaria naman nagiang kutay mananyan na makauma sumanga ina. Udi na sumanga lukas salungan na mauri na badan na pagusura giang kutua mga pangkataniran ya Allah. Pedangkaun sumanga lukas ami ya mau suragiang kutua pangkataniran si ko surga. Badan na yaman na niya na pening kagiang kutua pangkataniran. Pagapuro kagiang kutua pangkataniran si ko surga. Namia kagira usira na antunay pamana inuami antunay sabab apkipuro agyang kutua pangkatan nami na ayay kisimbagiran na sabab sa agyang kutua pangan nirakawatakan namin ni puro agyang kutua pangkatan. Allahu Akbar. Kenapa biya putul suama lumanga ina agusu mga ama. Yang kutuba sa katawa mama na miyaka umasi ko mga laulama antunay pamana to sa padagusi ko mga salihin. Padagusi ko mga tawa kipipiya na tigura-tigur giyang kutua paman na sa katawa alim na yamiatirin upama ko saka na padagasi ko mga tawa ipamangan niyan sumbila lokasyan na padagakinan kagi sunabina miatiroyen na awala dun salihun yad'u lahu giyang kutua wata mapiya salih ipamangan niyan sulokasyan. Allahu Akbar. Lagi mga pagarya mapiya wasiat sa giyang kaya paman na kaya pakataling umagiyang kaya bulan na Ramadan. Nah, yanzurullah ila tanafusikum fi. Pagilain wallahu subhanahu wa ta'ala yang kaiya panamartanu si bulan na Ramadan. Kau tu mana niyan? Na pagilain kun wallahu subhanahu wa ta'ala anta mga tao apa namar peruma sa isa yang kaiya bulan na Ramadan. Pagilain wallah mga tao ay pagisaksiyan tanu akiku wallah panamartanu. Paman apia dan pagailay sagyang kaya mga puso tanu na yaman na na pakisaksiyan rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Akabayatan wagyang kutua mapiag sagyang kaya bulan na Ramadan. Kabayatan wagyang kutua kapakamaradi ka si kuapoy si kunaraka jahannam. Kabayatan wagyang kutua surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Kenapa buaya panamartanu na si ku dunia?
Paman na pakilay ta, upama ko gigira na yaman na niyan, nagyang ko to amal tano, na pikilay tano, si ko sabi, di ko mga tao. At ilayang ka kayaman na niyan, na mapya ko'y kasumbayang. Ilayang ka kayaman na niyan, na malako'y kandikat, kasudika. Ilayang ka kayaman na niyan, na mapya ko'y kapulukulokas. Ilayang ka kayaman na niyan, na manaya, mapya ko'y kapupamilya. Ay dapat wayaman na niyan na aya pagilay si ko mga amaliw na suwallahu subhanahu wa ta'ala askan yan imbala sa giyang ko tayaman na niyan nagalabag. Napagilay no Allah giyang kaya yaman na niyan na antay penggalabag sa giyang kaya bulan na Ramadan. Mga pagariya pamakutakano kagiyang kaya masana pagilay tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang ko tayaman na niyan na mga amala, mga pipiya kabatiya sa Quran. Ay dapat iwanap kebebayan yung siku dunia. Agian ko to ayaman na niyan na waranu tao. Agiran na kebebayan niyan na langwan taman na pikilay niyan. Agian ko to akapian niyan. Paman na pikilay kau dan nakapagagagang ka nakapiang ka tao. Iman to na miyaw masubulan na Ramadan. Na pakilay tanu si iku Allah. Ayaman na niyan na ori pantano niyan. Kailangan din din agian ko to amiya patutar katano. Agian ko to ayaman na niyan. Naibagay rakatan wallah agyang ko to ka surga sabab sa agyang ko to ay manan yan na matatagur katan wa panagumtaman. Wa yubahi bihikumul malaika na taros sumpat agyang ko to hadith na manan yan na di tanukun di pagadi apaman na ipagambug wallahu subhanahu wa ta'ala si mga malaikat yan. Iman to na pangiraw so ay manan yan na Allah si mga iman to na ilain ugyang kaya mga uri panakan apaman yan na piya kabulusiran sa Ramadan si kung mga ginawairan na miya magamal siya nun sa mga amal amapiya. Kung yung tangaman, nagyang ko takap kaya ikulo kas igira guminira wag yan kaya watakan na miya kapiya-piya wata. Mapigrid sa kapag-iskwila kapangadi. Ay manan yan alang wataman ay dapat antone ka kaya isi ikulo kas igira ay manan yan. Naswatayan na kanababasagyan kung takapumutugan yan na kanabagyo tipi uragal bakian. Eman to, eman na niya na suwallah na paman na itanon yan ipagadisan si kung mga malaikat yan nagyang kaya mga uri panakan mga sumanga tao na eman na niyan na di siran di mga ungunutan. Tigu Allah fa'arullah min anfusikum khaira napakilay niyo ko Allah subhanahu wa ta'ala yang ko to mapiya matatagusi ko mga ginawa niyo Allahu akbar. Isin tano ko na ginawa tano anto na mapiya iman to matatagusi ko mga ginawa tano. Anto na mi priri para dutano ay man niya na mapikira itano si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wara nagyang ko tayo mananian na tawad na paman na masisingan niya na pikilay ka o nagyang ko tayo mananian na matatagur ka mapiya. Na iman to na mananian na suwallah na pagirawani mapiya niyo ang mga tao. Nabatanud na rin pagaling agyang ko tayo oras agyang ko tayo mananian na makamapian tano. Pakilay tano ko wala gyang ko to panaguntaman tano ang tano niya na may pangalimo ka ang tano niya na mapadsagyan ko to mga tao pagkamaradikan yan si ko apoy si ko narakan yan ng sagyang kaya kagagawi o di nagyang kaya manan yan gyang kaya kagagawi panganin tano di tano na kimiyog panganin tano din si ko wala ay Allah gyang kaya paganaya bats o di na paganaya grupo o di na paganay si ko mga uri pa pagkamaradikan si ko apoy si ko narakan yan na mga uri pa ditanong na kimiyog. Piya kalakalo gumubad di misampay sa mga umurtano sa yamanan niya nagyang kaiyap pada na mga gawi. Pakilay tanong din ko Allah gyang ko. Anto na rin mapiyasi ko mga ginawa tanong na ginanso ka batiya sa Quran, ginanso ka panambuyang, ginanso yamanan niya na langwan taman. Mga adhkar, mga panganisi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna syakiyya man hurima fihi rahmatallah. Ayat tigu Nabi tanwa Muhammad tawa miarasay ko to yamana kerasay. O di nagyang ko tuwa kergenan. Gyang ko tuwa tawa kergenan. Nagyang ko tuwa taw. Miya awaton o di na miya pukas sa gyang ko tuwa limu. Wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga pagarya. Madagalagyang kaya hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isaw nagyang ko tuwa paman na Pitero yang panatigyan na. Wa yunadi munadin ya bagil khairi akbil wa ya bagil syarri aksir. Ay mana niyan nadang kuda penanawag sa giyang kaya bulan Ramadan.
Nagubira wahai ay mananian na tawa pananabenaran niya nagyang kutua mapia. Di dia di pamakutan o di na pangilay niya sumapia. Iman tu atigyan na Ramadan na iman tu sumasa pakilay na kasi iku Allah gyang kutua mapia. Akbil tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Ano su mga tawa mapasangi kapkang ilbog sa mapia na iman tu akisagyang kaya Ramadan. Ano sa mga tao mapasangi kasusad ka kapangalimu si ku mga Muslim iman to napakilay tanong si ku Allah yang kutu kapangalimu pakilay tanong si ku Allah yang kutu kala tanong ranong si ku mga pagaritano na mapantano sa mananian na mga pagaritano ang mga Muslim waya bagi syari aksirhay sa mga tao ay mananian na dinggelebag sa marata na pamanan na genek kanu pasti sagiang kaya bulan Ramadan. Ditektak penuh Allah yang kutua karata u amal amarata sagiang kaya bulan Ramadan. Pananggilay ka pagaria ubaga pakailay sa marata. Ubaga pakalag sa marata. Ubaga di maka terus sa marata. Ubaga pakasugu sa marata. Giang kaya Ramadan na kailangan na pagalindin na mapya. Ama panggalabagkatano tigu Nabi walillahi utaka minan nar wa dzalika kullu lailatin suwallah na anna pemakamaradikaan yan si ko mga uripan yan si ko apay si ko neraka jahannam wa dzalika kullu lailatin na umanda na kagagawi si ko bulan Ramadan 30 gawi mga pagaria ay bebegay na katano wallah oras naguraw kang kasi ko Allah ya Allah padakong kasagian kana na mga tao apaka maridika si ko apoy si ko neraka jahannam pemakamaradikaan ka nagina ng mga pagaria panganin tano si ko Allah kaya kuantan waya sa tuma udi na pangoyat si ko mga ginawa tano ya Allah nayamanan yan na tarimaan ka sa mga sambayang ami sa giyang kaya bulan na Ramadan ya Allah tarimaan ka sa mga puasami ya Allah tarimaan ka sa mga amal ami ang mga pipiya sa mga ruku ami sa mga sujud ami sa mga sambayang ami ang mga tarawih sa tambayang ami ang mga tahajud sulang mantama na amal amapiya natarimaan ka sa giyang kaya bulan Ramadan ya Allah na taufiki kami kaya Allah ayabu manggil ba kami sa giyang kaya bulan Ramadan na sumapia ya Allah kang guna nami sura sami ya Allah pakawat pamanatagoy kami ka sa kagud sa giyang kuto ang mga galabag ang mga rarata sa giyang kaya bulan Ramadan Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala